Patukot kog tindahan, Martes nangumpra nako og daghan, Miyerkules akong tindahan giabrihan, Huwebes gihurot lang og utang, Biyernes nangitakos mga utangan, kay walay ni bayad bisan og data na lamang, Sabado walay halin bisan og piso, pag-abot sa Domingo akong tindahan na sirado. Pagkaluoy sa mga tindera, kung utangon lang ang imong paninda, kung imong paninglon ikaw awayon, ang ilang utang sa away impason, ug kun mangutang ikaw pasaligan, naapay adlaw kun kanu sa bayran, ug sa ting bayad dili na makitaan, ang ilang utang kalimtan na lang. Lunes nagpatukod kog tindahan, Martes nangumpra nako og daghan, Miyerkules akong tindahan giabrihan, Huwebes gihurot lang og utang, Biyernes nangitakos mga utangan, kay walay ni bayad bisan og data na lamang, Sabado walay halin bisan og piso,